Adlaw karon nga Domingo sa pitsa 22 sa buwan sa Hunyo 2025. Ato sab gisaulog ang solemnidad sa lawas ug dugo ni Kristo o Corpus Christi. Pagbasa gikan sa basahon sa Henesis. Si Melkisedek nga hari sa Salem ug pari usab sa labing halangdong Dios nagdalag pan og bino ug gipanalanginan niya si Abram sa pag-ingon. Panalanginan unta si Abram sa labing halangdong Dios nga maoy nagbuhat sa langit ug sa yuta. Dalaygon ang labing halangdong Dios nga naghatag kanimog kadaugan batok sa imong mga kaaway. Ug yatagan siya ni Abram sa ikapulo nga bahin sa tanan nga iyang nailog. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korinto. Kay nadawat ko gikan sa Ginoo ang pagtulunan nga akong gitudlo kaninyo. Nga ang Ginoong Hesus sa gabii nga siya gibudhian mikuha sa pan. Unya nagpasalamat siya sa Dios ug gipikas-pikas niya ang pan ug miingon, mao kini ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Buhata kini aron paghandom kanako. Human sa panihapon, gikuha niya ang kupa ug miingon, mao kini ang kupa sa bag-ong kasabutan nga gitiman-an sa akong dugo. Matag inom ninyo niini, buhata sa paghandom kanako. Kaysa matag kaon ninyo niining pan ug sa matag inom ninyo niining kupa, gisangyaw ninyo ang iyang kamatayon hangtod sa pagbalik niya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Sa pagkasayod sa mga tao niini, minunot sila kaniya. Giabi-abi sila ni Hesus ug gisultihan may tungod sa gingarian sa Dios ug giayon niya ang mga masakiton. Sa nagkasalop na ang adlaw, nanuol kang Hesus ang napulog duha ka tinun-an ug miingon, padtua ang mga tao sa kasikbit nga mga balangay ug kaumahan aron mangitag pagkaon ug abutanan kahilit kining dapita. Apan miingon si Jesus kanila, kamo ang maghatag kanilag pagkaon. Sila nanubag, 5 ra ka pan ug 2 ka isda ang ania kanamo. Buot ka ba nga manlakaw kami ug mamalit og pagkaon alang na ining mga tawhana? Didto may mga 5,000 ka mga tao. Unya miingon si Jesus sa iyang mga tinun-an, palingkura ang mga tao o papunduka sa tinagkalim-an. Gituman kini sa mga tinun-an o gipalingkod silang tanan. Mikuha si Jesus sa 5 ka pan o sa 2 ka isda ug nihat siya sa langit ug nagpasalamat sa Dios. Unya gipikas-pikas niya ang pan o gihatag niya kini sa mga tinun-an aron ilang idulot sa mga tao. Nangaon ug nangabusog silang tanan. Ug human niini nakahipos ang mga tinun-an ug napulog 2 ka bukag nga salin sa mga tao. Mga igsuon, ang ebanghelyo sa atong Ginoo. Daygon ikaw o Kristo.